lang sa ato YouTube channel. Kini sa mga isyong saksak sila. Welcome ang tanan ninyo mga kabintay. This is a version of our own youth. Unsa, okay pataan eh. Nala sige, padayon ta karon sa atong episode 4 alas part 2. Sa atong panahon karon mga bay, daghan kayong teori ang nagpusot-pusot bahin sa pagka-exist sa extraterrestrial beings or kanang gitawag nilag alien. Daghan ang nakuryoso tungod sa mga artifacts nga na-discovery sa mga archaeologists nga imposibleng ma-engineer sa atong mga katiguangan kaniadto. Apan ang bantugang astronomer nga si Stephen Hawking daan ang mipahimangno nga kung mahimo hunungon kining maong aktibidad nga pag-search sa mga alien kay matud pa niya peligro kayo ni nga lakang. Basig mahibong mo kung unsay connection aning akong gihisgutan sa part 1 kung nganong doon na pa may part 2. Nunti lang ninyo kining akong pinubre nga obserbasyon kay anha tapadong sa inyong mga pangutana. Daghang eksperto sa siyensya ang mipadayag sa ilang natuki karon nga ang atong mga imbento wa ra daw katunga sa ilang teknolohiya sa mga alien. Katapusang biyahe nga gibisita sa tao mao ang buwan niadtong 1969 o giusban pagka 1972. Ang maong biyahe milanat og tagpila ka buwan ug wa na mausbih tungod sa kadako og gasto. Sa kinatibuk-an sa atong kasaysayan sa humankind history, ang pinakakusog nga maximum speed nga klase sa spacecraft nga naimbento sa tao kung wa ko masayop mao ang Parker Solar Probe nga may gikusgon nga 364,660 miles per hour. Makapakurat ang mga nasaksihan nga na-record sa mga top secret nga matud pa. Daghan ang nakawitness sa mga abyon nga libihang kusuga sa lupad nga diin kusog pas kilat kay ang lupad daw ani 3,000 to 8,000 miles per seconds. Pastilan por bida mga bay, kusog pa di ni sa speed of light. Ug mauna ang baniog kayo nga gitawag og unidentified flying object or kanang UFO. Ang pangutana karon, kung ikaw sakay sa maong abyon, mobiyahe ka gikan sa Pilipinas paingon sa Europe, huway kaso kung dali ka maabot bay ang pangutana karon, makaya ba sa imong consciousness ang gikusgon sa lupad aning abyona nga bisan gani ka nang magsakay tag eroplano padung lang sa Manila, inigkadlit sa lupad mura mangganig muhiyak ang atong atay usahay? Unsa nakaha ng lupad nga kusog pas kilat? Mao nga mitumaw ang laing pagduda nga dili yano nga klase sa tao ang mga nakasakay ani, kung dili may posibilidad nga kining mga klase sa hybrid beings ang mga nakasakay ani nga pwedeng kilawon og kayahon ang mga kinadlitay sa lupad nga kusog pa sa speed of sounds nga mauna ang gitawag nila og alien. Apan ang pangutana karon, sukad sa pagsugod og tuki ning maong kontrobersyal nga isyu sa conspiracy theories, nganong wa man ta kadungog nga duna tay na encounter nga close communication between sa human beings ug mga alien beings nga detalyado ug dokumentado? Tinuod jud ka ha nga dunay alien? Naitubag nga gipagawas sa mga ubang eksperto nga matud pa tungod kay ang ato daw teknolohiya
layo kayo og gintang sa ilang naabdan, mao nang di kayo sila managad nato. Pareho ra gud daw na nimo og kung ikaw usa ka kahamtong nga graduado sa college, unya nangita ka og katsika, ganahan day ka makigtubay adto day ka kinder. Natural adto jud ka sa imong mga classmates sa college. Murag ingon ana pud ang logic sa atong sitwasyon tali sa mga alien. Sa laktod pagkasulti, ang atong sivilisasyon naapatas sa kinder samtang sila katulo o kadaghanan ni graduate sa college. Mao nang murag desperado pud usahay ang ubang opinion sa mga astronomers nga komentarista sa programa nga Ancient Aliens, kay kung naa sila nganong murag ilat ang gididma. Apan ang laing pangutana mo tumaw, nganong naa may nakakita sa ilang mga unidentified flying object? Nganong naa may nakakita sa ilang mga binuhat nga nakapakurat sa siyensya sama sa Nazca Lines, Pyramid, Stonehenge, Crop Circle ug uban pa? Nagpasabot ba ni nga sila nagpaila sa katawan nga sila existedo? O ila balandang gipaibog sa ilang mga kinaadman nga ilang naabtan? Murabag ang ilang pagtratar nato sama sa batang gamay nga igo ra kang patilapon sa lulipak, pero di ay to di jud ihatag. Aw, wasa ta kay bawo bay no kung nagsulti basag kanis tinuod kani sila si Giorgio Chocalos, kani sila si Michio Kaku, si Erich Bundanikin. Amod lang kay maglibog na sa dani nila bay no kinsay mga but-buton aning mga nagpasigda sa mga conspiracy theories. Pero wala ta ni konklusyon mga baya. Kining ato kuha na gini munas ginawa lang gini natong balanse sa pagpangabas. Apan kung tinuod nga existido ni ilang giingon nga extraterrestrial beings, sa tinuod lang ba nga bayno, kung ako'y alien, maupunay akong buhaton. Di ko makigtubay sa taga-earth. Kabaw kag ngano, kay gubot kaayo ta. Wa kay unity sa pagtinabangay sa mga kabus. Daghang mga elites nga hilig ayo mangyatak ug abusado sa mga third countries. Tan-awa ang Sri-Lanka ug Venezuela karon, nahagsa tungod sa makalilisa nga mismanagement sa politika ug ekonomiya. Ang gubat ug kudita sama sa Ukraine, Myanmar, Ethiopia ug ubang nasod nga diin tungod sa kahakog sa ubang leader misangko sa kaguliyang ug wap-a masulbad hangtod karon. Napay problema sa West Philippine Sea, nga tuo mo mga bay nga China ray nangilog sa atong teritoryo. Uy, ayaw tuod mo og tuo in town anak nila bay, kay mismo ang kaigsuuna nato sa ASEAN nga mao ang Vietnam, Singapore, Brunei, Indonesia ug Malaysia. Andam mo traidor matag karon og unya, kay ilugon jud ang atong mga isla kung kita magtinaphaw. Niining sitwasyon na, may idea na siguro ka kung nganong walay close encounter nga na-record o na-report sa ubang legitimate nga mga taga-mainstream media nga doon natay mga close communication sa mga alien. Bisag ikaw, no? Kung naa ka sa taas nga kahimtang nga malinaw ug malambuon ang imong estado, adto day ka motor sa usa ka lugar nga perting gubuta, syempre adto jud nimo i-enjoy ang imong bakasyon sa usa ka lugar nga hapsay ug friendly ang komunidad. Alas 15 nasa kaadlawon, naghiga sa katre, dilabdan sa iyang hubon. Kung asa man libre
punto na ko bay, dili lang kutob sa mga inventions o mga high technology nga kita mo level up. Hastasad sa atong moralidad sa maayong pamatasan. Dili sa Pilipinas, unsa may atong panagang batok aning isyuha nga atong gihisgutan. Sa akong pinubre analysis, mauni ang kwadro alas ni Makoy, Digong, BBM ug Sara. No, puhon pa nga naman. Tungod kay sa kalihukan sa komersyo sa world economy, dako og papel ang mga Marcos ug Duterte. Napamatud-an na sa ilang mga liderato nga sukad sa atong kasaysayan, wa ta mangilog og teritoryo kung dili kita pay giilugan. Apan luyon ni ining tanan, bisag kita giyatakan, di ta gusto og kasamok nga para lang jud masulbad ang ilang pangbuli ug panglait, daugon lang sa gubat. Apan nganong nangandam pamansad ta sa atong armadong kusog, nganong migasto pamantag binilyon sa atong AFP modernization, unsa man manuhong taggubat. Para nako bay, gawas sa gubat nga maoy katapusang opsyon sa panagang. Apan ang pahimangno ni Stephen Hawking nga ipahunong ang pag-research sa mga alien, tingali ang punto niya, basin unyag makatiming tag civilization sa mga alien nga mas barumbado pa sa mga oligarch. Maayo na lang ang tanang nasod nga dunay pundo sa daghang armas makahiusa sa paggamit isip panagang batok sa ubang sibilisasyon biyan sa atong solar system nga wa na to mailihi, kaysa kitang mga katawhan sa atong kalibutan ang magunay og bangi. Kay ingkaso og dunay mangtas nga invasion sa mga alien, unsaon pa man nato pagsagang kung kita mismo sulod sa atong kalibutan wa ta magkasinabot. Mao nga para nako, matinuod man o sa dili ning mga isyu sa conspiracy theory sa mga alien, mas maayo unta nga makahiusa ang tanang nasod sa atong kalibutan. Apan ang dakong pangutana, unsaon man ni nato paghimo nga makahiusa tang tanan? Patay nakahinumdum ko sa kanta ni John Lennon nga matod pa, "You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us and the world will be as one." Imagine all the people and the world will be as tears go down. We didn't start the fire. Some people suppress you. Daghang kanta sa mga rock artist nga nag-auhag sa panaghiusa sama sa Scorpion ug Collective Soul. I saw the evening as a crunch and show. Kung imo ning hinuktukan, makapatandog ang mga lyrics ani kung asa ta magsugod, bisag mayukmok lang ta. Unsa may kapasidad aron atong sawan kining gitawag og unity by diversity. Tinuod dili ni sayon nga lakang kay ultimo gani sa pagpakigbisog batok sa global warming, lisod kabuton ang unity aning pagpakigbatok sa climate change. Apan dun na pa ni paglaong bay kung dunay pipila ka mga nasod ang mangulo sa unity. Usa sa akong nakita niini no kining sa NTFL
kak uning paglitok ning galisod naman hinuon ta og litok ani basta kay NTFL kak tapang og malasakit jud ang pagpakibisog batok sa terorismo. Upat ka alas ang dunay kapasidad aning maong advokasya og kini mao si Makoy, Digong, ug Bugbong ug Sara. Unahon usa nato ang atong nasod kung unsay atong matabang, unsay atong partisipasyon nga makaabag ta sa daghang soliran nga atong giatubang. Isip mga yano nga sibilyan, dili man ta mga opisyal, doon natay matabang usana ni ana mao ang pag-discourage sa mga illegal nga drugas kay bisag kining isyuha lang doon na jud tayo matabang. Dili kalahutay ang mga negosyo sa sindikato kung magtibnabangay ta kay wa na may mamalit. Bisag 80% lang mabagsak ang durugismo o terorismo sa atong nasod. Dako na ni og chance nga atong isabwag ang mga isyu nga tukma sa neutral o common sense kung asa ta mag-abot nga progresibo o productive ta anha ta maggaksanay isip haligi sa unity. Kung ma-record sa kaysaysayan nga kabarog ang atong nasod gikan sa pagkalukapa, kinsay gaingon nga ang atong nasod mao'y mahimong sumbanan ug panig-ingnan sa ubang nasod. Panaghiusa nga dugay na natong gidamgo. Daghang salamat og rock and roll natong tanan mga bay.